Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa atong mga suking tigpaminaw, dinhi sa naginusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kahinan sa Ramon Avitis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini inyong alagad, si Pagtuki Tats Samson, makikuban kaninyo sa usaw ka oras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalaputan sa kalambuan. Mga igsoon, Agosto 3 karon 2013, o ang atong pag-aiskutan, mao ang baga mo, ampingan mo. Mao kini nga to ang tema karong nga Sabado mga igsoon, ug sa dili pa nato ni paladman ang ato ang diskusyon kabahin ni ining atong hiskutan karong buntaga. Tuguti na ako sa pagpangayo kaninyo katahuran. Labi na gyud sa atong mga suki kaayo nga tigpaminaw nga nagkuyog-kuyog nagban-uban kanato no matag Sabado sa alas 10 hangtod sa alas 11. So mo na kaninyong tanan nga anaa diha sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay ug sa inyong tagsa-tagsa ka panginabuhian, kaninyong tanan usbon ako sa pagpangayo ug katahuran. Mayong buntag kanatong tanan. Labi na gyud sa atong mga suki usab nga mga tigpaminaw diha sa mga laylaing isla dinhi sa Kabisayan ug Mindanao no. So nga nagsunod kanunay kaninyo maayong buntag. So mga igsoon, nindot kayo ug interesting kayo nga to ang topic karon kay kini kabahin sa panglawas. Kunya karon man kung buwan sa Agosto, gisaulog man dinhi sa ato sa Pilipinas ang kanang gitawag og Lung Cancer Awareness Month. So mo na siya nga nining ato ang tulumanon karon atong gisgutan ug atong sayran no ang kabahin sa lung cancer. Haron kita pod nga mga kaigsuonan nga naminaw matagaan ta o igong kasayuran kabahin niini. Ug ingon man sa magiyahan sa ta kung unsa itong mga angay buhaton ug likayan. Labi na gyud nining maong matang sa cancer no. So mo na kuyog mi ninyo haron ato ning sugutan ug ato ni siyang sayran kuyog sa ato ang mga ginapit karong buntaga. So tuguti sa pos pagpaila no sa ato ang mga resource persons aron mo'y muhatag sa mga impormasyon. Unahon ako sa pagpaila kaninyo ang kasamtangang program coordinator sa Ramon Avitis Foundation Incorporated, Eduardo J. Avitis Cancer Center, si Sir Ronald De Los Reyes. Sir Ronald, maayong buntag. Ang maing buntag sa Pagtuki Tats o maing buntag sa tanang suki natong tigpaminaw. Yes. O niya sir, kuyog usab nato ug atong mahinabi no, taud-taud kuyog sad sa ato ang mga pagtuki field reporters no kay interviewon ang atong bisita nga si Dr. John Clifford E. Aranas. Usa ni siya ka internist pulmonary and critical care medicine sa pulmonary rehabilitation and exercise physiology specialist. Nya usa sa ni siya ka staunch advocate for a smoke-free Cebu kun baga no. Unsa man ning baga? Breathe always good air no. So mo ni si Dr. John usa ni sa mga kanang advocate no sa smoke-free Cebu. So kuyugan niya ta sa ato ang mga bisita nga atong gipaila. Mga igsoon, nining ato ang pag-isgot-isgot, may hinaot nga ma-stimulate nato ang public awareness kabahin sa lung cancer. Labi na gyud sa pag-obserbar nato sa National Lung Cancer Month o Lung Cancer Awareness Month no. Kunya kita sa ako lang kingon kaganina, kita ang publiko masayod sa tawag sa puy mga programa nga anaa nga pwede natong ma-avail or mo-cater no sa mga panginahanglan sa mga pasyente sa kanang gitawag nato adunay lung cancer. Nasayod ba mo mga igsoon nga dinhi sa Pilipinas ang cancer ni rank ni siya og ikatulo no nga leading causes sa mga common nga kaso o ingon man usab no nga kanang mga nakamatay human or after sa kanang communicable diseases o cardiovascular diseases ha. So ikatulo din ni siya nga hutong no sa matang sa sakit nga na sinati or anaa dinhi sa Pilipinas. Matud pa sa Department of Health Intelligence Service or DOHHIS no? Naay mga datos nga nakuha niya tong
over the period of 1942 to 1996, ang communicable disease mortality nagpakita nga gradually ni-decrease ang iyang trend in contrast sa increasing trends sa heart disease and cancer nga non-communicable diseases. So dinhi sa Pilipinas 75% sa tanang mga cancer mo anaa sa pangindaron nga 50 anyos o only about 3%, no? 3% lang nga mo-occur sa nag-edad og 14 katuig paubos. If the current low cancer prevention consciousness persist, gi-estimate nga sa kada 1,800 mga Pilipino usa maka-develop og cancer annually, no? So at present kita mga pasyente, no, mga pasyente nga mga Pilipino kanang gitawag og cancer patients mo seek og medical advice kung aduna nay symptoms or at the advanced age or advanced stages. So for every 2 new cancer cases diagnosed annually, 1 will die within the year. So mo ni ang mga impormasyon o mga datos, no, nga atong nakuha. The Philippine Cancer Control Program nagsugod niadtong 1988. Usa ni siya ka integrated approach utilizing primary, secondary, and tertiary prevention dinhi sa nagkalain-laing rehiyon sa atong nasod o ingon sab sa mga hospital o community levels. Nag-identify ni siya og unom ka leading cancers nga mga atong nganlan, no, ang lung cancer, breast cancer, liver, cervix, oral cavity, colon, and rectum. So mo ni siya ang mga unom ka leading cancers dinhi sa atoa sa Pilipinas. Nining atong pag-obserbar sa Lung Cancer Awareness Month o National Lung Month, kita nagpahinumdum, no, nga bisan pa sa mga gihimo o mga pag-edukar sa katawhan na pagyampoy mga kaso sa lung cancer, no, karong mga panahon na. Now, unsa man ang mga main causes nining lung cancer? Ato ba ning masumpo o ato ba ning mapugnan ang maong lung cancer sa nga mahitabo sa ato mga kaigsuonan? Can we fight lung cancer? So mo ni ang mga pangutan ng mga igsuon o mga impormasyon nga atong ipadangat sa ato mga bisita karon haron ilatang sayran o ilatang katagaan o kalinaw o linaw, no, kabahin ining mga pangutana o kabahin ining mga datos o impormasyon nga atong kutlo, no, sa mga ahensya nga nag-monitor mga igsoon ining gitawag na tong lung cancer. So amo mong giawhag, no, nga mopadangat sab sa inyohang mga suggestion o mga komento nining atong gihisgutan karong Sabaduha o baka ganahan mong sugyot, mopadangat sa inyong mga sugyot aron ma-improve pa ang ato ang programa. Palihog ipadala lang, no, sa mga numero mo ni ato ang pagtuki hotline, ang numero 256-1679 o baka sa 255-5754 o baka ipadala, no, inyong mga mensahe ngadto sa atong pagtuki mobile. Ang numero 0923-486-5473. So muna ang mga numero mga igsuon di makapadangat mo sa inyong mga sugyot, sa inyong mga komento kabahin sa atong topic, sa atong mga topics o gingon sa ato ang programa na pagtuki. Okay? So di na tulunganon ato da yung sayra, no, gikan sa atong representative sa Ramon Abitis Foundation Incorporated, Eduardo J. Abitis Cancer Center nga si Sir Ronald de los Reyes, ang kasamtangang program coordinator. Sir, mayong buntag? May buntag pagtukitats. Yes. Sir, nining ato ang pagsaulog karon sa Lung Cancer Awareness Month. Atong sayran o tagaan nato, no, kay kamo diha sa sentro mao man gyud ni ang inyong gihimo kanunay nga usas inyong mga gihimo diha mo ang pag kolekta og mga information, no, kabahin nini. Sayri ko na sir taga-economy sa mga updated, no, nga mga
datos kabahin meaning lang cancer haron atong ibawan unsa may estado karon no base sa datos ninyong nakolekta. For the past, sa mga nilabay nga 15 ka tuig sa base sa atong kining report, sa mga nangitabo nga cancer sa baga, atong na bantayan nga nagkadaghan ang insidente sa mga tao, mga Cebuano nga na-diagnose sa cancer sa baga. Sample lang. Cebuano, so meaning to say kining datos na to Within sa within Metro Cebu sa area. Metro Cebu area. Oo. Okay. So kung maghisgot tag Metro Cebu, ang pasabot ana niya nga ang atong murag boundary sa south is San Fernando, niya sa north Compostela. Within anang from Compostela to San Fernando, muna siya atong captured nga or catchment nga area. Okay. So it includes sa mga syudad sa Mandawi, Cebu, Lapu-Lapu ug Talisay City. Talisay City. Including ang Sir, wala ma-appeal ang kuan, wala ma-appeal ang karkar sa Wala definition na sila. nato sa to covered nga mga Nga local area. government. Oo. So kanto lang imong ginganlan sa south up to San Fernando San Fernando then Dito sa Compostela north. sa north. at up to Compostela. Oo. Okay. Including ang Cordoba. Including Sa- ang Cordoba. Oo. Okay, sir. Sige, Like sir, patayan. sa tuig 1993 hangtod 1997 ang reported lang nga number of cases kay 750. So both na siya sa babae ug sa lalaki. Then pagka 2003 to 2007 nga panahon, so ang incidence na ni Saka sa 1,287 ka cases. From 750. From 750. Pilatay sa ka, sir? 1,287. 287. Unsa man nga period, sir, nga na 2003 to 2007. Okay. So, kung atong basihan ang trend, so nagkadaghan gyud ang incidence or kaso sa mga Cebuano nga na-diagnose og cancer sa baga. So, I think that's the general picture sa nga nagkadaghan. And I think ang usa sa pinaka murag importante sad nga mahibaw-an sa atong mga kaigsuonan nga nagkadaghan sad ang mga babayi nga ma-diagnose og cancer sa baga. Another example gyapon base sa datos. So from 1993 to 1997 ang mga babayi nga na-diagnose na atong mga tuiga kay kuan lang di kapin na mga 229 sa from 1993 to 1997. Pero from 2003 to 2007 ang mga babae nga na-diagnose kay niabot na og 457. So almost 100%, mga 99% something ang increase. Okay. Over a period of kung boto na naon, that's basically less 5 years. 5 Or years. 5 to 10 years ang nga period. So inana nagkadaghan ang kaso. And then I think naa pa yung posibilidad nga mo-increase ni siya sa mga umaabot nga panahon kung dili gyud nato mapungan ang or dili gyud mupugong sa ilang kaugalingon atong mga kaigsuonan labi na gatong mga madabako nato nga mga kaigsuonan. So, nag-mention mo yung kasir nga kanang madabako nga mga kaigsuonan, nagpasabot ba na nga usagyod sa hinungdan sa lung cancer ang kining pagbanigarilyo? Dili lang usa sa hinungdan, mao ni numero 1 Numero gyud nga uno. hinungdan nga nung daghan ang atong mga kaigsuonan nga magkasakit, dili lang lung cancer, mga pulmonary related nga mga sakit Pulmonary or kung sa related. according pa sa sa atong mga kaila nga mga doctors kay ang kining parte sa lawas nga maagian sa aso, sa tabako, sigarilyo, na posibilidad gyud na siya mo develop og problema. Okay. So or kanang gitawag og kanang health related nga sakit. Okay. Or smoking related nga sakit. So inana ka potent or ka sa pangalan atong matawag niya nga karisgo ang ibutang sa usa ka tawo nga mupursige or mupadayon gyud pagpanigarilyo. Okay, sir. Now, kining imuhang mga impormasyon nga gipang noti base ni siya sa mga data nga atong nakuha. Oo, Nga nakaingon ta nga ang pagpanigarilyo mao ay number 1 Mm.
nga cause gyud sa lung cancer. Dugay na ni siya na-establish. In fact, kini siya nga datos, dili lang gali siya, kini nga informasyon, dili lang ni siya sa both sa local or sa national. Gikan ni siya sa World Health gyud nga long-term nga studies gyud nga ilang gipaghimo. So, at the same time, mao ni ang gipanggamit sa mga tanan nga mga health kining mga agencies, dili lang sa atong nasod, kundi sa tibuok kalibutan. Sir Ronald, dugay naman yun nga ang Eduardo J. Abitis Cancer Center nagpahigayon og mga kanang awareness program o niya ikaw usab sa gyud ka nga nagfacilitate niini. Sir, taga-ekonomi o base sa inyong pagsigi o kanang educate no, sa itong mga kaisunan. Taga-ekonomi o mga kasayuran gawas sa kanang pagpanigarilyo, which is makonsider na ito nga main cause ng pagpanigarilyo. Unsa pa may lain, sir, nga mga causes kaha nga pananglitan ron. Kami bang mga non-smokers? Aduna ba sa mga kahigayunan po nga maka kay pananglitan na kay tapan, no? Nagsigarilyo niya ikaw wa aduna ba ni epekto pod nimo nga wa manigarilyo? Daghan og insidente sa bisan sa atong local, like for example nga last year for example naibabay nga ni adto sa opisina sa Abitis Cancer Center, and then naibaw na mo nga na-diagnose din siya og lung cancer pero wala siya history of smoking. Dili man nabako siya, but it turned out nga ang iyang husband mao ay kusugi man nabako. Ang husband. Oo. And then naidaghan gyud yung mga studies nga nagkuan gyud siya kanang iya gyud na-prove nga ang second-hand smoking or kini nga tinatawag or even third-hand smoking or smoke naa gyud siya bati nga epekto sa mga tao nga may expose niini. Sa imong nang naingon nga ang kining mga second-hand smokers or passive smokers naa sa epekto nga makuha kung ma-expose siya labi na constant continuous niya long period gani nga exposure sa tobacco nga smoke. So daghan og mga kaso gyud na niya. Dili lang ni siya about lung cancer. Sa akong nahisgutan na nga uban pa nga mga common nga cancer or mga pulmonary related nga cancers or even kanang cancer sa baba. Sa ako nang giingon katong mga parte sa lawas nga maagian sa aso sa tabako, naay posibilidad nga mo kuan siya mo develop og sakit. Yeah, ako ning ipangutanan ni Sir Ronald kay kana no, daghan ang nanabako, daghan sad ang wa manabako. Mas daghan ang wa nanabako. Mas daghan ang wa manabako. Apan kung mayong tag exposure na halos no asa ka mga lugar, even gani sa jeepneys, sa mga restaurant, sa mga public places, no, mga resto bars, labi ni sa resto bars nga close kayo. Kunya ang halos ang tanang tao nga naa diha mag-smoke. So katuing taong mga di mag-smoke kay gusto lang maglingaw-lingaw, makaingon ba ta nga dako kayong risko? Naay risko. Naagid sila risko, oo. Mao bitaw na siya ang kining mga balaod pag-regulate sa tobacco kanang mga supposed to be is kining mga establishment, especially kining mga public mga buildings or facilities they're supposed to be a total gid siya nga no smoking nga mga facilities. O kung naa man gani designate nga smoking area, it's supposed to be nga sirado, nga dili makalusot or makagawas ang aso. Or kung naa man gani murag I think more than 10 meters gikan sa entrance o sa exit sa kining mga buildings. Pero it's unfortunate lang nga wala gyud siya nga na enforce or na observe gyud in most of the facilities or even kana mga public utilities. Kay ako for example nga musakay ta og kaning public utility nga jeepney or kanang unsa pa nga mga klase sakyanan na amay usahay nga manabako, even ang driver manabako. Mao na no. So, tinuod na si Ronald nga kanang yung observation
nga naa sige mga drivers nato nga manabako no niya labi na gyud daghan kayo siya mga pasahero. Okay. So mo ni ang mga risgo gyud nga makaingon ta nga adunay posibilidad nga ikaw makakuha no sa maong epekto sa maong sigarilyo. Mao ni siya nga usag yun sa I think pinaka-challenging nga part yun ini niyang kining mga anti-smoking, anti-tobacco nga mga advocates sa I think dili lang sa local or even internationally kay because manggod nga grabe sad kistanan agresibo kayo ang mga tobacco company nga mag-advertise, mag-sponsor para gyud nga dili totally mawagtang sa market ni siya nga commodity mga sagod sa. And I think from our end muna siya nga pinaka-epektibo gyud nga paagi is basically para pag-inform sa matag sa tagsa nato nga kaigsuonan o para sa ma-inform ang labi na ang katong mga dili manabako para mo join gani sa kausa kay I think kung mo kuan lang gid unta mo kaning mo badlong unya mo kuan gani kanang mo tabang sa pagkontrol ining mga manabako nga dili na unta gyud manabako sa mga public nga places or kining mga public nga mga facilities kay even ang mga enforcers man gud nato ini niya gud they cannot be dili man gud sila nga naa sa tibuok lugar sa tanang higayon kay like for example lang sa ang Cebu City for example na may mga anti-smoking naay ang CICIT, part gali ni siya sa enforcement sa CICIT. Kanang sa environment gani sa yes. Atapuan nga. Before, ang ilang badlongon kato lang magugahugaw sa kadalanan. Pero karon kung makakita na sila og kanang manabako, apil na nila. Sila enforcement pero ang mga CICIT for example sa Cebu City dili man gud gamay ra man gud ni sila. So basically ana nimo sila makita ang pirmi ana sa kulon kay mao may pinakadaghan mo may daghang tao. murag sa pero ang katong mga ubang lugar nga wala pud mga tao wala pud. Unya naa say mga kining atong gitawag og mga private na nga mga facilities like sa nga murag wala na sad case tanan sila full nga power ba. Another example like ang pinaka common gyud nga daghan gyud kistanan mag-asugid na siya nga lugar kining sa IT Park for example bumusuri ka sa IT Park correct ang may mga establishments diya no sa gawas do nakuha na gyud unta sana sila na inform na in fact na sila yung mga designated smoking areas pero naagya po yung mga cases nga di gyud mga masunod kay wala may nag-enforce sa unya ang katong mga dili manabako dili man sad or magduha-duha pag badlong sa mga nanabako sa lugar nga supposedly dili pa unta patabakuan. So hopefully gid unta magkahiusa ang atong mga tagsa-tagsa nga mga kaigsuonan labi na katong mga dili manabako nga mubadlong sa atong mga igsuon sad nga nanabako. So mo na siya nga kita mga igsuon no nakadungog niini una nato sa mga kaigsuonan nato nga nanabako siguro nasayod na kita no ang sa epekto niini unya tingali dili lang kay karon lang ni nato na isgutan no daghang pirmi gini siya natong nadungog halos mabungol na lang gyud siguro ta kay sige sa nagbalik-balik ning atong mga nag-advocate no nga smoke free nga kanang lugar. So mo na nga tanawan ninyo kung wala pa yung mga tao pod no magkailon tang bunga ba nga mangita mong lugar nga asa angayan no kung di gyud ninyo maagwanta wa na magitay mahimo kay inyo man ang katungod no apan siguro ninyo mga igsoon nga dili mo makaangin sa uban no kay na may mga lugar siguro nga layo sa mga tao nga pwede mo dito maka-enjoy sa inyong smoking no kay para ninyo nindot man gyud kayo maka-relax makalipay no makapawa sa mga kabalaka o mga kagool makapawa sa stress
apan huna-una nga dili baka makaangin sad sa uban. I think usasan jud na siya nga murag responsibilidad ba dili lang sa mga dili manabako hasta sa mga manabako. Manay gitawag og responsible smokers. Oh. No? Kada siya nga kuan nga kung dili gid nila malikan kay tinuod man gyud na siya sa nga lisod man sa gyud na siya wagtang diha-diha dayon or iundang diha-diha dayon nga klase sa bisyo pero hopefully i-consider sa nila ang uban. Yes. Oo. Kunya sa atong mga kaigsuonan sa Ronald nga di manabako, they should also kanang aware pud sila no. Kinahanglan kung na sila makit-an nga mga tao nga nagtabako nga baka sa sakyanan no na sa publiko, dili uta sila magduduha og kanang pahinumdom sa or badlong makaha no sa mga tao nga dako kay ni siya epekto. Kay ikaw mismo mapiktahan jud ka kung duol gyud ka sa nanabako. So makayuntang po nga mga igsoon nga naay kanang pagbantay no naay awareness po no on our part kung unsay epekto niini. So kamo diha nga mga kaigsuonan nanginaot ming inyong tan-aw no sa usag-usa ang epekto niini. Kung di ba ni siya maka-epekto kung ikaw nanabako di ba ni maka-epekto sa imong tao nga tupad nimo baka sa imong pamilya. No, sa imong mga anak, sa imong asawa. Nga sa pamilya sa nga labi na sa mga ginikanan ba naagyo yung mga ginikanan amahan o inahan nga manabako sad. I think usa sa jud siguro na nga angayan nga i-considerar gani nga dili gid unta manabako susulod sa balay labi na naa ang presensya sa iyang mga anak. Kay aside from nga ma-expose ang iyang mga anak, dili sad maayo nga influensya nga di ba sa katong sa imong nabasahan for example or nakoy nabasang gikan sa DOH ang pagtuki tats nga nagaingon nga 94% sa mga nanabako naa sila influensya either sa iyang mama or iyang papa or somebody sa ilang pamilya manabako gid manigarilyo. So inana ka influential ang atong mga gipangbuhat sulod sa atong mga tagsa-tagsa kapatid. Naiwan ka na gitawag to peer pressure no. Nga tungod kay imong kauban nanabako ikaw na lang sad. Pero again kato imong nahisgutan gaganina nga tinuod na siya sa nga mga rason. Pero sa ato nang ingon nga hopefully nga pag-decide man gud nato nga manabako nya when we are hooked in niya ato anang kaugalingon nga decision sa wala labot ang uban. Yes. Na wala na ni decide ang atong mga anak nga ma-expose sila sa aso. Wala na ni-decide atong tupad sa jeep for example or tupad asa ka natimingan nga manabako nga makuan ma-expose sila. So kana nga mga konsiderasyon ato sa gituta ng hinumduman sa matag dagkot na to sa kuan sa tabako. Yes. Sir Ronald, mamati una ta sa mga interview nga to pagabuhaton unya no. Pinaagi sa to ang pag-interview nila ni Dr. Clifford Aranas atong niyang mabati taud-taud no. Ang mga impormasyon pod nga iyahang ihatag kabahin nining lung cancer no. Taud-taud iyatang katagaan sa iyahang pong mga una-una no impormasyon panahon sa ato ang pag-interview kaniya. Okay. So kana Sir Ronald nang importante kaayo nga kanang hibaw-an nato. Pinaka-basic actually dili man tingali kinahanglan nga kanag yung eksperto no. Mga basic lang kayo matud pagkaganina no before ta nagsugod sa tong programa natay nahinabi nga usa sa tong mga kauban sa iyang testimonya no nindot kayo nga for how many years siya ni 7 years kapin. 7 years kapin. Manabako siya. Ay yun, heavy smoker ha. Heavy smoker no. So ni-quit gud siya. Ninya nindot kayo iyang testimony unsa gid iyang gipambit kay kanina si Ronald. I think ang kato iyang nahisgutan nga ang iyang sekreto gyud is I think ang importante jud ay kuno nga ang imong nauna. Kinahanglan nimo i-condition gyud nimo imong nauna daan nga serious ka nga mo undang or mohunong sa imong pagpanabako. So then eventually murag kuan kanang hinay-hinay gyud kuno pero parehas sad sa mga uban nga ni suway
Kay daghan man sa gyud sa ato mga kaigsuonan nga nisuway gyud og undang ininya nga mao nga bisyo, pero dili lang sa gyud tanan, or I think gamay lang sa gyud nga ni successful ba nga nakahunong gyud. Pero I think ang sumala pa sa atong kauban nga nakakuan siya kay iya mang yung kuan siya una nya sa iyang mga katong mga cravings wala siya ni resist. Dili kayo epekto niya katong mga Kadang mga kanabitang ipa bago karong pamaagi oo, sa pag promote, no? para Labi na makahunong. para makahunong na makita lang kay nato ron na may mga balauda na gi manlug yun, no, sa mga tighimo o tig-produce o mga sigarilyo nga sa ilahang pakite naagit ng picture, pero para niya Dili sa siya kauban epektibo. dili kayo epektibo. Oo. So it's more of the mindset Oo. nga kung gusto gid siyang mo-quit. Iyang yung iyang i-condition daan iyang hunahuna para kuan para maka murag I think it works sad sa kay naam sa gyud siya murag gihimo nga giya iyang gisunod nga paagi, pero ang primero gyud ko no nga kuan nga paagi ra gyud ang imong yun hauna imong unahon. So imong yung iset sa imong hunahuna nga muundang gyud ka. Yeah. Ya, wala kay lain choice, muundang gyud ka. So So iya gitong gihimo murag panata niya, no? Oo. Murag iyahag yung goal niya na iyahag yung kuan, iyahag yung undang gyud siya. Iya nang gisilsil sa iyahang una-una gyud nga mo quit gyud siya. Sir Ronald, atong palagman ang ato ang pag-iskut-iskut ng kabayan sa lung cancer, human lamang ni ining pipila ka mga mensahe. Kay baba mo nga usa sa 14 ka tawo mamahimong magkasakit og lung cancer? Ako si Pagtubig Chrisley, naghatod ning mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ug mao kini ang mga pinakaulahing kalihukan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Usa ka Young Citizens Forum ang ipahigayon karong adlaw sa mga scholar sa Young Minds Academy kun YMA Season 7, usa ka Youth Leadership Development Program sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun RAFI. Paghisgutan sa mga panagtigom ang dakong tahas sa mga kabatan-unan karon sa natad sa community development